Nati og minahal kong matalom nin. Okay, mao ni gatong kon guys, ato ang barong-barong diri sa lungsod sa Matalom niya. Mao na nig update sa ato ang munting bahay. Charot, tingnan bitaw. Atong among itor mani atong bagong tanom dire niya. Mao ni pinobre na to guys. Mao ni ato ang munting bahay. Pinaka-pobre pinobre si guys niya. Natay mga charot-charot no. Okay, mao ni atong kuan niya. Mao ni nanatay mga kuan diri, natay na rambutan ya, natay limonsito guys. Okay, so pala man ni higdaanan kay wa pay budget wa pay kwarta guys nya. Mao ni ato ang kuan tong pinobre nga bay kay ag pobre ra man ta guys. Mao ni ato ang kuan. Okay nya tong siligan guys para kuan lagi sa guys ato ning kuan dire para higuan wa pwede ning magtagay-tagay dire guys. Mao na guys ito ang munting bahay. Charot, pwede na lang kaon guys, pero agsawa pa laman dyan tubig dire, papadjay mga wanja. Mananong ta kay mama ni nani mga tanom sa guys na natay mga kuan dire, mga kuan ba seedling nya. Mo nitong itanom kay aron natay madaw-daw po. Charot. Okay, today is kuan June 24. Happy Fiesta di ay sa San Juan Street there is sa lungsod sama. Okay, good luck o God bless to all Mataloman.